Nagpahigayon ng South Cotabato 2 Electric Cooperative sa relocation activity ni adtong October 10 hangtod kagahapon nga adlaw October 12, 2025. Isip kini kabahin sa nagpadayon nga underpass interchanges project nga gipasiugdahan sa DPWH. Ang maong kalihukan gitumong sa paglimpyo sa right of way sa lugar nga apektado sa proyekto, ilabi na sa bahin sa National Highway. Aron masiguro ang kahilwasan sa publiko ug ang hapsay nga pagpatuman sa kalihukan, temporaryong gisirado ang pipila ka bahin sa dalan nga naapektuhan sa maong proyekto og temporaryong giabrihan sab ang maong underpass aron pod nga dili madugang ang taas nga traffic sa dakbayan. Gipahimang nanusab ang mga motorista nga mogamit sa alternatibong agianan ug mag-amping sa pagbiyahe ilabi na duol sa lugar sa trabaho. Naglakip ang trabaho sa pagdressing, pagbalhin o pagtangtang sa existing 69 kV o 13 kV nga mga poste sa kuryente. Tungod niini nahiaguman ang temporaryong pagkaputol sa supply sa kuryente sa mga lugar nga nagpalibot sa maong proyekto. Sa karon padayon ang trabaho sa maong proyekto ug naghinaot ang katawhan sa mas paspas nga trabaho aron padayon nang maagihan ang maong proyekto. Mao kanang report gikan sa patrol kini si Bombo Marcabanos para sa the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo!